maglit ana lang circle or half circle maglibot din sa bata. Tinuturanan. Nigugma ko mga igsuon, inyong gidala kining bata aron bunyagan siya sa Kristohanong paagi mao ang simbolo sa paghugas sa sala ug sa iyang pagsulod sa Iglesia ni Kristo aron siya higugmaon ug amumahon ini. Mapasalamaton kita nga maghalad ngadto sa Dios uban sa kalipay ug sa paglaom nga ania kanato tungod niining bataa. Kini maoy pag-ila nato sa Dios nga siya naghatag sa kinabuhi ug kamatuoran kini nga iyaha ang tanang kabataan. Sa atong pagbunyag niining bataa, kita usab nagsugid sa atong pagtuo nga ang Dios nga mao ang atong ginikanan, mauusab ang ginikanan sa tanang kabataan. Ug nga si Jesucristo naghatag sa iyang kaugalingong tungod sa gugma niya alang sa atong kabataan. Uban kanato nga nagtuo, sila sakop sa iglesia tungod sa grasya sa Dios. Si Jesus miingon, paduol ang mga bata kanako ug ayaw sila pugni, kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama kanila. Sultihan ko kamo nga ang dili mo dawat sa gingharian sa Dios sama sa usa ka bata, dili gayud makasulod niini. Ug iya silang gikugos o gipanalanginan ug gipandong niya ang iyang mga kamot kanila. Magampok ta. Among maluluyon ug higmaon nga Dios, nagpasalamat kami kanimo tungod sa imong pagdasig sa mga Kristohanong ginikanan aron ilang dadon ang ilang anak nga kanimo. Dinasig sa pagtuo nga siya mahupong kanunay sa imong grasya ug mabag-o pinaagi sa Espiritu Santo. Kaluy iintawon kining bataa ug itugot nga pinaagi sa imong balang Espiritu magatubo siya nga likod ug malipayon tungod sa iyang pagtuo. Ug ingon mula po siya ug makasulod nga madaogon ngadto sa sulod nga kinabuhi tungod kang Jesucristo na aming Ginoo. Amen. Aduna ko'y mga pangutana sa mga sa ginikanan ni ining bata. Sa inyong pagdala ni ining bataa aron bunyagan, inyo bang isugid ang inyong pagtuo kang Jesucristo ingon nga inyong manluluwas sa Ginoo kung kamo magasugid tubag kamo among isugid. Inyo bang dawaton alang sa inyong kaugalingon ug alang niining bataa ang pakigsaad sa grasya sanglit kamo nakasiguro man nga ang atong amahan nga langitnon nahigugma niining bataa ug nagtinguha nga pinaagi sa inyong pag-ampo ug pagkamasulundon kining bataa mo dako ubos sa pag-amuma sa Ginoo ug magkinabuhi subay sa iglesia sa Dios kung kamo magadawat tubag kamo among dawaton. Magasaad ba kamo sa pagtudlo kaniya sa balaang kasulatan ug sa mga kamatuoran sa Kristohanong pagtuo ingon man sa pag-ampo ug sa tanang mga butang nga angay hibaluan ug tuuhan sa usa ka Kristohanon alang sa kabulahan sa inyong kinabuhi kung kamo magasaad tubag kamo kami magasaad. Inyo ba siyang dasigon kung siya mudangat na sa hustong panuigon sa pagsugid sa pagtuo nga inyong gisugid karon dinhi sa simbahan kung kamo mudasig tubag kamo among dasigon. Nganhi sa mga mukubos aduna usab ako'y ako'y usa ka pangutana. Inyo bang isaad kamo nga mukubos ni ining bataa nga gamiton ang inyong kadugtungan ug gahom aron nga kining bataa katudluan sa katarong ug mutubo nga buutan ug magtinguha kanunay sa pagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo kung kamo magasaad tubag kamo among isaad.
alang sa sakop niini nga iglesia, isip tubag sa lain na usab nga hagit sa pagmatuto nining lain na usab nga bata sa Kristohanong pamaagi. Kung kamo magadawat niya niini nga iglesia, tindog kamo isip timaan nga kamo makigsaad usab atubangan sa Dios. Magambot kita. O Diyos, itugot nga kami imong mga katawhan, makahimo sa pagtuman sa among mga gipangsaad, dinha kanimo. Ihatag ka ng o Diyos ang kaalab ug kadasig sa pagbantay ni ining bataa na mahimong mahigugmaon ug magbuhat gayon dinha sa Kristohanong pagbuhat. Ipaabot ang imong balang espiritu kanamo aron kami madasig ug magpadayon sa pagkinabuhi subay sa imong kabubuton. Labi na diha sa among paggiya niining bataa nga gibunyagan sa Kristohanong pamaagi. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Neller Palahang, ako magabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Balaang Espiritu. Ug karon ang panalangin sa Dios nga labing gamhanan, Amahan, Anak ug Balaang Espiritu, madawat mo unta o magpabilin kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Kining bataa, gidawat na karon sa inyong atubangan, pinaagi sa sakramento sa pagbunyag, aron higugmaon ug matutuon sa iglesia, uban sa paglaom nga dili unta niya ikaulaw ang pagsugid sa pagtuo kang Hesukristo ingon nga iyang Dios ug manluluwas ug mudangat siya sa iyang walay katapusan ginharian. Maghampo kita. Among higugmaon nga Dios, itugot na kining bataa sa pagdako niya mag-anam usab kadako ang iyahang madawat nga grasya ug kahibalubahin diha kanimo ug pinaagi sa Balaang Espiritu siya magpabilin dinha kanimo sa tibuok niyang kinabuhi tungod ug alang sa kahimayaan ni Hesukristo among Dios. Amen. Panalanginan o bantayan kamo sa Dios, magmaluluyon o magmahinutagon unta sa kaninyo, kahimutan unta kamo sa Dios ug hatagan niyang kalinaw karon ug sa kinabuhi dayon. Atong pagpakan ang atong bag-ong kauban sa simbahan, si Neller Palahang. Hindi na nga